Kaya rin ang kubitsi. Wala ang dani. Ang mga puti-puti. Oh. Nangato na darain ba? Manangato siya rin dara may. Kapitalon. Ang sa mga 100 kakapital ka. Mag-business man ko karong pila ka mga bad Moses. Moses. Sa Rugungon. Miss Unicorn. Saan to? Boss Beauty. Hoy, nga to silang ko na. Ang karanda ko'y loloy. Mga silang ko'y loloy ma. Mato sila tuod. Sige. Si Jinjin na di ay. Salamat. Si Christine di ay. Mangkas mo ko'y loloy ma. Basta bandol kami mo ripak. Di pwede man ampo daw sila ikuan itong pinita ripak na dangat tong anjin babalo. Balo. Balo ni ripak na daan. Kay kabalo ka pila brigan nila 120 ra hatag sa ako. Pila balik yaon. 200. 200 ite. 200 pwede. Amo ba? Patak mo patong sa 30 pwede. 230. 250 man kang kuan dia. Kinsina ra man pod. 250 baligya ni kuan dia kana. Kabijang anti ni. Dako kay lang patong nila. Alay, puti. Salabay. Na magloan ko kin ko op. Ano 20 man. Pod. Kamera kaya. Amin bro. Good stuff. Napa ko'y balance man. Rumor. Nakalong ko itong ito nai kuan na to sa dito sa ano Baroy? Patagan? Kalong ka to. Sige na ko singkidi. Kaya na lang akong kulang kay 6,000. Close na rin yan po. Ay, paano man, 1.5 man ang monthly. Kuha na sa balay ba? Yung iyan na sa balay ba? Ako among sa una. Hindi ko nakapunan. Ako isig ato sa mga eskwelahan ba? Ma'am, ako ulit sa bulan yun ma'am. 15 days ako ni ma'am. Pusa na na ba? Hindi. Mga eskwelahan, gikan. Mo ba? Ilado na to. Pagkuhan na ko. Ako amo, magalingkod naman yung amo na ko. Lagi. Nga ikaw gago. Kami na presyo. Ako may drive sa kanan. Ikaw may drive. Hasol ba? Iyata na yun. Kaya na nimo na ron kay well experienced naman ka. Insurance sa kakao ko taas. Diba, mayo hapon ma'am. Napay mo na ma'am. Kada kani ma'am. Tanawag testing yun. Cash. Mas nagkakumpra to. Bilyan. Oh. Cash to ba nunay?